Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan o happy Sabbath. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 25, giuluhan og ang akong magbalantay nga manulunda. Ang atong teksto makita sa Salmo 91:11. Kay siya magasugo sa iyang manulunda sa pagtan-aw kanimo, sa pagbantay kanimo, sa tanan nimong mga dalan. Kapaglaom, adunay magbalantay nga manulunda nga gitudlo alang sa matag manununod ni Kristo. Kining langit nun nga magbalantay nagapanalipod sa mga matarong gikan sa gahom sa dautan. Kinding butanga si Satanas mismo nasayod sa dihang siya miingon, mahadlok ba lamang si Job sa Dios sa walay kapusdanan? Wala ba ikaw mag-alagad kaniya, mag-alhalad kaniya og libot sa iyang balay og libot sa tanan niyang butang, sa tanang kiliran? Ang ahensya diin ginapanalipdan sa Dios ang iyang katawhan, gipadayag diha sa mga pulong sa salmista. Ang manulunda ni Yoba magapahaluna sa paglibot sa mga nahadlok kaniya ug magaluwas kanila. Si Mrs. White nagaingon, akong nakita ang malumo nga gugma sa Dios alang sa iyang katawan ug hilabihan kini kadako. Akong nakita ang mga manulunda nagapaibabaw sa mga balaan uban sa ilang mga pako na bukhad palibot kanina. Ang matag balaan adunay nagabantay nga manulunda. Sa dihang ang mga balaan magilak tungod sa hilabihan nga kaguol o anaa sa peligro, ang mga manulunda nga sa kanunay nagabantay kanila paspas nga mulupad paingon sa itaas aron sa pagdala sa mga balita. Og ang manulunda nga anaa sa syudad muhunong sa pag-awit. Ilang dadon ang mga balita paibabaw og ang tanang manulunda didto sa syudad maghilak ug uban sa usa ka makusog nga mga tingog moingon, Amen. Apan kun ang mga balaan magatutok sa ilang mga mata ngadto sa ganti nga naa sa langit at tubangan ug nagahimaya sa Dios pinaagi sa pagdaig kaniya, nan ang mga manulunda sa syudad muhikap sa ilang bulawan nga mga alpa ug moawit uban ang kusog nga tingog, Alleluia. Ug ang langit nun nga mga manulunda mubagting uban sa ilang nindot nga mga alawiton. Kapaglaom, ang iyang mga manulunda gitudlo aron sa pagbantay kanato. O kung atong gitugyan ng atong mga kaugalingon diha sa ilang pagbantay, nan sa matag panahon sa peligro sila anaa sa atong tuo nga kamot. Sa dihang wala nato nasayri, ana kita sa peligro sa paghimo sa sayop nga impluensya, ang mga manulunda anaa sa atong kilid. Nagagiya kanato sa insakto nga dalanon, nagapili sa mga pulong alang kanato, ug naga-impluensya sa atong mga lihok. Maong ang atong impluensya mahimong hilom. Wala na sayri apan sa usa ka kusda ganon nga gahom diha sa pagduol sa uban ngadto kang Kristo ug sa langit nun nga kalibutan. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa imong manulunda nga imong gipadala sa matag usa ka namo nga nagaygugma kanimo. Salamat nga pinaagi kanila kami ilang tabangan sa oras nga kami ana sa peligro. Sa ngalan ni Jesus. Amen.